hilin eh. Pagod ako pang servisyo. Ganda. Abono de kod ni sang bulanghoy. Iba mo sing abono itis sa manok. Sayang man ni salin manis kuan. Salin ito sa community garden. Hala, manggamita. Lina! Day! Inos na nay, nangadjog luto. Diba sa gluto nay? Nangadjog luto na kaluin. Nangadjog luto. Na? Napay bahaw? Nakaw nga itong ubos ka, tugbang. Ato. Ibabaw na si Zan, ikaw mo naman kung siya babot dani, ikaw nito kinababuan. Kuan. Siguro way makapangato si babaw man ang mabot dani, ano nataman mga zo. Suki na nang nanay, tos nanay. Bahogi na mag-utan ay. Napamayutan. Dato lang nanay. Kaway nagpatugtog. Agani sa may ina o kabuno. Kabuno nis kuan. Iti manis manok. Bukod ang gikan dito manis katong pag doon nag-community garden sila. May sobra. Kaya ko nangatag kunog kanang abonos baryo bawa mo ko diha. Ama bahini. Sa pisuron ng abonos ako. Luman mga December makaana pod ni. On. Uma, tubos. Ang kukma. Muna na ko uma di ay. Anak ng kalugma. Diba ako ng dudo kay pasakay na ito na maritis na food. Pangatong luto. Ulit na si babaw. Loy laman. Palisa. Karon. Daw ba naghang kuan. Gino na bagong kuan na po ni bagong salta na po yung bulang huja. Kaya nahurot na magladto gamay naman nabilin. Wala ang ganam-anam ngabuno. Sani muwan pa ba niya? Yan muwan na nga buuan. Sasakal na ng gamay ni yung maala po ko to subos tagang halin. Halin nga hangin na.
A few moments later. Ihigugma pagayo sa akong pagtuo ulagaga kami sa pagtuman sa ilomahan. Ang Ginoo managan ninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalang ni San Juan. Sa Jesus mingon sa iyang mga pinanayaw ko kagul sa likod sa Dios sa likod sa bukan ako sa balay sa akong amahan na dunay daghang mga lawa kumuadto ako aron maganda mong dapit alang kaninyo kung dili magigitinuod dili kun ta kamusultihan diini ug kun natuan ako dito makahandang ng dapit alang kaninyo mabalik ako kuwaon ko kamo aron bisag asa ako ato usab kamo nagbalo kamo unsaon pagadto sa dapit nga akong adtuan apan sa Tomas mingon kaniya Ginoo wala kami mahibalo ko sa kapaingon ug saon-saon man ang mapakatultol sa dalan sa Jesus mitubag ako ang ngalan ang kamaturan o ang kinabuhi, walay makaadto sa mahal kundi mo agi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, kalihog maglingkod sa makadyo. Sa pamilya, may utmost condolences. Word of the day, temporary. You know, everything is temporary. Kanang imong bahay na imong ipanindutan pag-ayo, bisan unsa man imong pagpanindot, maabot yun ang panahon ng imong balay, mudaan, ang imong balay, posible na magba. Because everything is temporary. Bisan kanin atong mga naon, bisan pag unsahon na itong nugnog niya itong mga naon para maputi, para mahimot ang bata-bata. Pero musugot pa sa magdi, maabot yun ang panahon. No? Bisan ang atong naon, putiun, pero atong nilakwan, kamatinon. Kaya maulit ka matuunan, no? Bisan sa pagpalami-lami, aning kilay, papalis-palis, no? Ano sa ba, paguraw-uraw, buhok, no? Mura nag-rainbow, na green, na blue, sa ba, na red, no? Pero musugot ka sa mati, no? Mukupas ka ng tanim. Sa pagpapatabatag ka, pero makabantay yun kami mong nilakwan, kapiti ka. Labi na musaka na sa Capillas del Monte. Kataga del Monte man mo, di ba? Aning saka na mas ka na, mahangak na ka. Pero kung imong naong puti, okay, nagpabata-bata malagi. Pero ang imong nilihukan, ang imong lawas, bisang pagtikang, o sahay bisang maglingkod, murag galisod na ginhawa. Kaya everything is temporary man. Bisan kaning posisyon na itong pawiran, na usahin mo ko itong pagkamatyan, kinsa may mong mayor, gobernador, pero after 3 months, after 5 months, mawagasan. Because everything is temporary. Ako lang mo di pa hinunduman, bisan kaning atong kinabuhi, temporary yun. Sama sa kinabuhi ni Regina, magkinsa may magdahong sa edad na 49. Magkuha na siya sa Ginoo. Kung saan di ka pa hinundumalang ka na itong tanan, kakitang tanan mo sugutag sa madi, mawasa na Nagkataon lang na nauna si Regina. Pero mabot po ang panahon, nakita na sa iyong sunod. Mamagini ka maturan, mga lingi ang lagi mong tapad. Tingnan imong tapad, musunod ka ka. Sino na, biglang matakaroon, dugay-dugay po ang tapad. Pero pinadanay, no? Musunod na ba yung punta? Mukatawa man tabi ron, Pinoon. Huwag mo kabantay, pati nga na nagkakaimutay, nagkita pa man di bago. Kanya man tayo sunod si Mana. Huwag na saan siya. Kaya usap man ka matuuran nga, temporary yun yun ang kinabuhi. O na nga, tungod na ni kay temporary yun man ang kinabuhi, o rin akong challenge ninyo, collect memories rather than nothing else.
Money is just money. Yes, we need money. But we need more memories together. Diba mo, maabot mo mga older age, ano bang edad-inaran mo ba? Makaingon yun mo na money is not that important. What is important is the memories na nagulog mo sa iyong pamilya, nagulog sa iyong mga anak. And that is the most important thing in life. Siguro mga pagkaroon ka, no? Sige, tagunin na how to invest, how to earn a lot of money. But as time goes by, you become older, you will realize that is not the most important thing. The important thing is, malipay na lang ka makakita sa iyong ako. Malipay na lang ka na nagkulog mo sa iyong bala ng mga asawa. Yet you still have this maka-importante tao sa iyong kinabuhi. And my son, as we continue this holy sacrifice of the Mass, no? Inapunta temporary o managtanay, always create more memories together. Labi na sa mga tao na inyong igupa. Because we only live once in a lifetime. Padayon na tayo sa mag-amok ni Regina, inapunta na siya pasayuon sa tanan niyang kalapasan na buhat din sa kalibutan. Amen. Manindog pa nito. Magkakita man sa pagtupagsalig sa Diyos. Atong mahal nga sa katalay bugi makaino sa tanang butang di banhaw niyang anak sa Ekso Kristo ang tagang tagalinaw kaluwatsan ang mga buhi mga patay mainong kita ginuudong ka ang amon pag-ampo ginuudong ka ang amon pag-ampo nga ang katapusang adlaw banhawon unta sa Dios sirhina nga mikalawat sa lawas ni Kristo ang kalanon sa kinabuhi nga walay katapusan mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang pag-ampo. Gisaan ang paraiso sa nagbasol nga kawatan dad-ang kining among igsuon sa kalipay sa langit mga muyo kita sa Ginoo. ginuudong ka ang amon pag-ampo Sa pagbunyag niya ang among Kining tanan, ang gimangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ipagpagdo kang Yesu Kristo, ilugta sa tumang pagtaho ng naman sa Kristo at sa Regina. Uban sa iyong kamanong kahuyang kagulang sa kaipitan, uban sa pagsaling magkapukita sa Diyos sa maghatag o kinabuhi sa tanang mga butang, pareha banhawan kining patayang lawas kanto sa kaimpit sa katilipan sa mga santos, magmaluloy na ito kumundihan sa paghukom sa magsuon sa Regina, pasayunan ang tanan niyang kalapasan. Pinitanan ang gimangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen.
namin siya mga ngayon sa inusugatan ninyo siya. Hinaputan nga si Kristo gitawag kanimo hipos kanimo ngadto siya mga punto niya at ang mga anghel wadala kanimo ngadto sa giliran ni Abraham. Pagmuli nga dayon ihatag kaniya ang ginong imong kahayag o dagag kaniya hangtod sa kahanturan. Umahan nga labing maluluyon sa mga kamot ang magitutyan ng Isu na si Regina. Arawaban hangtod siya sa katapusang adlaw. Uban sa tanang namatay niya ni Kristo Ginoo sa imong dakong bukma o kaluoy. Nawata kini ang mga pagkampo alang kaniya. Sa iyo ang tanan niyang kalampasan. Kinigtanan na magipangayong pinaging Kristo ng Ginoo. Pangkulay nga na yung ihatag kaniya ang Ginoo. Ang iyang kalag-kalag sa darang mamatay tungkol sa kaluwi sa Diyos o pahulay untal sa dayon. Amen. Ang Ginoo nga kaninyo. Panalangin kaninyo ang Diyos sa mga anak o Espiritu Santo. Tapos ang misa na nagbupaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I-arrange palihog. I-arrange. Karang ko ka. Di palihog ko eh. I-assess palihog manakilita. Kapag dyan na pa rin dahil kaya kasama. Bugo ka ng gilong niya. Okay, mga na taga social media, duha. Duha na ng taga media. Yan eh. Ngapik. Sunod, apel ang mga pagumangkod. Andam-anda mga pagumangkod. Apel. Okay? Pasilipin mo ito si ano. Lasilip na, lasilip. Alam ko buwan nila nga dapat isod. Natin lang. Natin ko lang. Na may gamit no. Kanina wala. Katong dito gamit sa kapilya.